Ayan, mayong adlaw. Maghilo to sa tuhod ni ma'am kaya nagsakit. Asa sila Shout da? out sa kuwanta ng subscribers. Asa sila? Yan. Asa sila? Nagukas ko kay parting inita. Home service ni Hilot. Balik na yung mong lako mo ta. Sakit kay tuhod ni madam guys. Ano. Balik ko, Lula! Wala lang baligya. Kagay dyan eh, Je. Ako atong gamay. Gamay. Nakay na to. Atong mubo ba? Nga natin nga, mubo. Nanaw lang yung mga pul. Ha? Para dili kayo maglisod ba? Sakit na kay tuhod ni madam guys. Sa 69 years old si madam. Madam Claudia. Home service na ako karon sa Barangay Numurcia, Matanaw, Davao del Sur.
Ay, madam. Sakit na tuhod ni madam. Si madam, Lenil. Ako na ang baboy mo, no? Bakit dito po? Kapulihatan niya iyan na conditioner. John, dako na na. John. John mo na ikuan. Mapila na ako, 60. Mga 60, pwede na. Ano pang lihok-lihok dito, maragulhan. Ano po CR? Dapat dito kay na CR. Mulai diferensya. Ano kay anak ko ninaon ako kung doon. Katalat pa na. Right. Yeah. Yeah. Pwede na na. Pila. Sibin pa. Magkuha na assistance na lang ka, Jeff. Mo man ako ang manager. Ako man ang manager. Nana na si monthly. Nana si monthly. Nana na monthly. Kuan. 1,000, 6,000, 7,000. May na lang mo naroon yung naroon dito. Wala ka siya magsusuro eh. Wala ka na. Ako mga kuhan pa ko. Mga bimbe. Magkulang ko pas-pas kayo niya. Manuli niya. Manuli niya. Nanti manuli. Diyan ka. Starting pa na. 5. 4-5. Yung makakusog. Mudako pa na. Ngalaga nga ng pag... Ito taging na mapahilap. Antunin, ini Antunin. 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 Mapahilap. Aron? Tagilid mo gumatay. May lang uguan. Kanin doha? Okay ra.
Kanina siya kanina. Highway na ganun pala na ba, no? Di na gid sa kuan ba, no? Buti mag-agi ang dalat ko dito. Kadaghan, no? Gobos daghan rin, no? Mas daghan diri ba? Way puwas murag Dito murag mingaw. Murag sugat diri ba? Gali. Saya lang maglago ko. Kusog lang yung ba, no? Kuya, mahadlok yung tabok. Ay, ko haplak konti medyo bunala. Tahap sa may. Tahap sa may, o tahap sa may, sabol. Tahap sa may, tahap sa may, nya pipisi. Wala pipisi. Pipisi, wala. Hindi kilos. No. Ayun ang pipisi, ayun ang pipisi. Je, Di tanaw daw di napapay ito. Wala mo ko kung katulong. Wala nang taas na. Sa man lang. Di tanaw daw Sila. Ay, pagkuhan sa... tanaw daw Pagput pa isa. Ricky. Ha? La? Napay tipsi tanaw daw napay Ricky. Gusto mo lang kung ramay ka ibig sa iyo. Ayan, salamat sa ako ang viewers. Ato ko butang salamat sa ako ang mga viewers o subscribers. Ayan. Sa mga wala pa ka-subscribe, subscribe lang mo. Ayan, para share po, like and share. Bye-bye.